Gising na, bakod na, kapamilya pag-ong adlaw na. Gising na, para sa tanan o para sa pamilya, piling kumpleto ang adlaw kung wala'y pumahaw, espesyal, pumahaw, espesyal. Good morning, mga kapamilya, mga kapamahaw, kaninyo na lang. Good morning, it's another Monday ka na tuntalan. Rod Maria, mayong buntag ka na tuntalan. Good morning, Bernie. Good morning, Maria Filinera. Good morning to mga kapamahaw. Lunes na Lunes, Agosto, Gis, tuwing Jusmin Bainte. Ba, second week of August. I-flex lang namin ni Brother Bernie. Amo ang red, green, and blue hearts. Ngayon wala ko, Ana. Muli sa traffic light. Sa traffic light ba ni? Tama. Wala ni blue. Wala ni blue. Ah, wala lang mo. Galing. Ingon bitaw ko na. Good morning. Og siyempre mga kapamilya, padayon pagyapon ng atong pampagood vibes para sa inyong labi na sa mga nagtanaw sa ato sa Bukidnon area. Woo! Ipapingaw na sa ato sa atong sa ilang mga TV o anami sa Facebook, anami sa online. Hello mga taga Bukidnon. All right, so good ta mga kapamilya, usa ka resolusyon karon ang gipasa sa probinsya sa Bukidnon sa paghimo isip historical site ang parte sa lungsod diya sa Kabanglasan. Usa ka man-made underground tunnel ang giingong gibuhat sa mga Hapon ni atong World War II ang makita sa barangay Poblasyon. Dekada 80 pa kini na diskubrihan sa mga residente sa lugar. Dili pa kini bukas alang sa publiko tungod kay wala pa kini makita sa mga eksperto o gidudahan nga daghan kini nga agianan. Wow! In Subay ni ini. Eh medyo challenging kayo man ang atong signal sa Bukidnon. Eh nasa linya karon sa telepono ang mismo mayor sa Kabanglasan Bukidnon, waylain ang atong amigo nga si Mayor Renante Inocando. Mayor, good morning. Morning, Mayor. Hi, Mayor. Mayor? Wala-walang signal ah, Mayor. Sir, good morning. Good morning, Mayor. Ayo, sir, may buntag. Ayaw. Yan, ito na klaro na. Mayor, unsa ang mabuhat sa resolusyon nga paghimo nini og historical site sa inyong lugar? Mayor? Mayor? Ayo, sir, good morning. Ayan. Maklaro na. Aka na sir, naman. Aka na nga na. Oh. Oksan, Mayor! Unsa ang mabuhat sa resolusyon nga paghimo nini og historical site sa maong mga ganinyong gibuhat? Kining tunnel. Nagpasalamat sa ato ang mabikon nga sa ngayang panalawigan na member na si Attorney Chun Beltran kay siya kito ang nag-author nini. Ngayon, iyang ipadeclare nung protected or isa sa mga historical site sa Bukidnon ang kining naghilom lang nung among kinasagan naging Japanese tunnel ngayon nag-isod sa may o grimay panik itungod sa nakukulasunan nung so muna na pinakagisa yung balaot kung maprobahan kining nakukulintabang sa Paris mo sa Bukidnon na pinigil siya nung sa Kabanglasan na diin siya na himutang nung full na gito accessible kayo doon na kayo sa atong munisipyo sa Kabanglasan. Mayor, daghan curious, unsa ba'y makita ilalom aning tunnel? Ayan, sir. Unsa ba daw ang makita sa sulod sa mong tunnel? Sir, sa pagkakaroon, sir, no, mga dispensa na kinesya, wala pa kinesya na develop kay tungod lagi nga posible sa kadako siguro sa magasto ninyo no, kay kung i-revive mong siya, apat mong dani, sir, gipang pressure sa mga atong mga kaisunan sa dili pa kumayor, no, sa pa, akong nabala, 1980s pa, gitressure siya katong mga lamisa sa una nga nasa ilalom unta sa Burasyag ka ng Burasyag Salasala sa ilalom sa tunnel, no? Kanang ilang ibang bungkag, ang mga bangko nga bato, ilagay pong ibang bungkag. So, sa pagkakaroon, good sir, medyo dako na siyang trabaho noon, labi na nga nasudlan siya tubig, pero ang tubig dili sa jalaw, no? Kay, ang tabo ng kudano, sir, nga nung no, discovery, eh,
sa una ko nung panahon, no, 1980s, doon na usak ka balay, na bangag kung silang septic tank para sa ilang CR, no? Then natingala sila na nahugmo kalit ang ilang ibangag. Then mo ito ilang na-discovery nga sa ilalom, na dako na yung bangag sa ilalom. Mm. So niya, mawalagi na, no? Nga, pag sulod nila sa ilalom, dako na siya sa entrance sa pit, kaya siya makasulod sa 30 ang 50 katao. Then doon na dagan mga chambers, no? Nga, wala sa nila ginasudlan, kaya na-hadlock sila, gumikan sa kangitmit o wala din sa mga cables nung naagri sa lungsod nga capable nga mo-discovery kung unsa pa kitang naa sa ilawon sa tunnel. Mm-hmm. Ayan. Eto, Mayor, kamo ba'y nakaplano na nga sa date kung kanusani siya ninyo ipa-check up, labi na sa mga eksperto? Ipa-explore. Oo. Yes, Magno. Wala din may na-invite sa atin mga eksperto mag-explore na yun eh. Kaya tungkol lang isa ako unang paglingkod sa lungsod, wala kami nakapokusan sa prison. Kaya more on sa nagpasad ko noon, nag-plaster ko sa lungsod. Kaya labi na nga panta, ito tanga politiko. Then nakita ka itong natakok kayo kinanglan sa lungsod ng pag-ausbon. Muna nga, dili sa ato akong last term isip ay katulong termino, dili pa sa damon ang tagal ng pagtatak na naisgutan kung saan mong itong develop ng mga tourism sites do nga na available nga nasa lungsod. So mo na nga sa tinuod gyud wala naman ni gilantan sa nilabay na unom ka tuig, no? Gawas lang karon nga nanabi sa mga nga 3 years uban sa kong bisma no to show ba og sa mga konsyal na among naisgutan ka ba ini nga basin mapangitaan sa pamaagi sa bangan sa tong provincial government o di ba ka sa to ang sa national government nga kini siya ma-revive kay story sa karang mga hapon, no, ang atong lungsod base sa mga testimonyo sa mga katigulang ang atong mga interview no nga taunang panahon grabe gyud ang presensya sa hapon diri sa atong lungsod sa Kabangsan. Okay. Mayor, last na lang sa inyong pagtanaw kaning posisyon, murag unsa man ni accessible ba gid siya dali pa or medyo tuyoonon pa kailangan pag siya buhatan og saktong dalan? Ay, accessible na siya, sir, no? Nakagaling siya sa lungsod, doon rin siya sa atong munisipyo, doon yung rin proportion. Galing lang kay sa akong tingon lagi nga medyo siya na-disturbo kay tungod na gi-treasure sa atong mga kaisunan sa unang mga community. Ah, okay. So, nagyan sa taglinog din na 1997, so posibleng na yung mga chambers sa amin. Kaya sa chambers sa ilalom, na wala din lang isod lang, posibleng na yun na naibarbaw na ni kaya nagyan man na kitaglinog atong 1987 na kabanglaran. So, siyempre, kayo mong basin itong unaw-naong, kaya ito pong ipacheck sa mga eksperto kung unsa ba, safety pa ba ni, or unsa ba. So, muna yung next dapat nga buhaton. Mayor, salamat kayo sa imong panahon. Kabalumi nga medyo challenging atong signal, nakapangitag na uga kwan panahon. Salamat kayo, Mayor, ha? Yes, sir. May muntas, salamat sa kayo sa uga. Mahan na rami diya po sa inyong araw. Puhon! Oo. Dagat salamat, Mayor Rinante. Thank you, Mayor. Kamanglasan, kapit noon. Salamat, Mayor. Uy, nakasugako yun ta sa ato ang kwan. Iba din ang mga patanya. Mayor, amigo, may. Close lagi kayo. Sabi ko, mwanto ka para ikaw mo explore. Pwede daw. Ikaw daw pinakauna, Brother Burns. Alam mo, in fairness, dagi sa bukin noon, dagang kayo may nga na noong mga areas na kanang mga dating gitaguan, mga historical. Guwapo siya, pero siyempre, kailangan gina-ipa-check pa sa mga eksperto. Kay base ko niya, tama yung gingon, niya giyan naglinog. Base ko niya, kang intingon niya, naisimba ko lang may tabo noon na mabalipin noon ang diba, di na noon maayong may tabo. Pero at least, kung sa manggaling, may ma-develop na, eh, guwapo na kayo naman. Yeah, munang ikaw, ginoon na ipasilod to. Silod. Nakuy ko, sita ko na nga phobia, aron na ka ng murag. Close to phobia. Hindi ka ginawa kung nakasasulod. Sita ko na? Sa claustrophobia siya? Claustrophobia. Char lang. Or basin, piot lang yun yung buton niya. Slow yun na lang sa. Ay, ako yung mga nga phobia. Labi na, kanapong phobia nga na yung magdool-dool ng mga babae. Ana, nasa ko yung mga kado. Ano? Mumaura na nga mga kado. Mawalagi. Kamuna natin yung mga galang ng mga istorya. Ganun na makaklata sa itong mga kaugalingon. Ito rin salamat kay Mayor ng Inokando sa Kabanglasan, Bukidnon. Alright? Oga, unya, mga kapamilya, may nabi na itong taga Regulatory Compliance Board kay Kabalo ba mo, katong mga mahilig og tanawag sini. Oy, abrihan na. Mga sinihan sa Cagayan de Oro. OMG! So, siyempre, mga tanatang, ano, kung abrihan na, sa unsang lugar,
Kay balita na ko, abriya na daw, pero na ay kuan. Dili na ako abay. Correct. Ay, two seats apart. Distance. Ay? Ang problema diya, ako kaya kung gihuna-huna, kung ingan na manggaling ang magsini, tapos nanay two seats apart na di na mag-abay, saan na lang itong nanay mga masamang balak sa sinihan? Masamang balak yun. Okay, masamang balak, uy. Sa among mga panahon, ang sinihan man ginay mga nanay mga masamang balak sa mag-uya. Oh, ba? I like ginamon ni Rod kay movie lang yun sa diba? Wow, lagi. Oo, yun. Hindi, uy. Hindi, uy. Laman ko na magsugod na iri ang mga holding hands. Ano lang ba? Mga agbay-agbay, mga kunwari, muhila ka. Kasi teka, mulin mo rin ka sa shoulder. Asa ka to ka sinihan si Bernie sa una? Mura close na lang ang mga sinihan ka. Ano na lang, ako na ibulabog ang among mga diskarte sa una. So, sa unang panahon sa among sinihan, sa unang panahon, wala pa may seats. Di pa magkamaka. Sa inyong, sa panahon ka ron, mulit ka naman ka seat, di ba? Mupili na ka. Na may seat assignment. Ano naman, sa una, wala. Ay? Unanay lang. Ay? So, ang may tabo, dito may sa pinaka-upper right. Upper right. Kasi sa so, corner na. So, hindi kayo makita sa mga security guard. Ganang layo kayo. Tapos kung mag-uyab mo, ang yung tanaw nga movie, kanang dili blockbuster, kanang walay na kailang nga movie. Para dili makakonsentrate sa movie. Awin ako para dili makakonsentrate sa movie. Okay mo. Talk sa movie. Namusulun mo kalauna, alas 8 na mo sa gabi mo gawas. Anong sa unang pili naman balik-balik. Apaka ano ah. Comment below kung ingana na po ninyong purpose sa una sa sinihan. Sa mga kapanahuna ni Brother Burns. Oh, wala na. Muna dahil. Sorry. O niya, ang nabitaon niya. Ibalik na daw ang sinihan. Pero ato sa pangunta kung sa ba ang mga health protocols ni Ini. Ayan. Ano yung mga senior citizen na libre sini? So pwede na siya. Ano? O niya, mga kapamilya mo na itong isgutan. But for the meantime, unsa ba'y naitabo all over the weekend? Ano yan ang nagbagang balita kauban si Rod? Rod? Ano yan ang mga nagbagang balita karong buntaga? Misaka na sa kapintulo kagatos ang kaso sa COVID-19 sa Caraga, humanadugangan o exercise kapag ang kaso. Richmond Hinayon, nagabalita. Sa 149 nga resultang nadawat sa Department of Health sa RT-PCR gikan sa Southern Philippine Medical Center, Davao Regional Medical Center ug Northern Mindanao TB Reference Center Subnational Laboratories, 16 ang nagpositibo sa virus, din ang napulo niini mga stranded nga miuli sa rehiyon, usa ang local transmission nga kaso sa Butuan City, duha ang frontline health workers sa usa ka ospital sa Bunawan, Agusan del Sur, usa ang dunay travel history sa Davao City gikan Butuan, ug ang usa dunay close contact sa niagi nga nakumpirma COVID positive case. Mga babae ang 11 kanila ug 5 ang lalaki. We would like to inform the public that out of the total confirmed cases, we have now 224, 63% recoveries who have been discharged or released, which bring us to 128 or 36% active cases. Asymptomatic ang 15 ka mga bagong kaso o ang usa nakasinati og mild symptoms. Kadaghanan sa mga bagong kaso, residente sa Butuan, San Francisco, Agusan del Sur ug Marihatag sa Surigao del Sur. May abiso ang DOH sa mga dunay gipangbati sa lawas kay dayong mag-report kanila aron matabangan ug matambalan. Richmond Hinayon, ABS-CBN News. Duha ka stranded ang nadugang sa COVID-19 case sa Cagayan de Oro ni atong Sabado. Angelo Andrade nagabalita. Misaka na sa 177 ang positibong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro. Adlaw Sabado, duha ka stranded ang nadugang sa mga kaso. Usa niini ang 23 anyos nga lalaking taga Barangay Carmen kinsa gikan sa kauluhan. Pito na ka close contact sa atong natawag, naa siya sa atong mga CIU ang uban ug ang duha ani nila na tested na nga positive, no? Case number 172 and case 173. Laing kaso ang 36 anyos nga lalaking taga Barangay Gusa nga gikan sa Bohol. Kasamtang ang walay simptomas, wala tayong nakitang comorbidity, ato na lang gihulat ang atong contact tracing, pinaagi sa ato ang manifesto gikan sa barko nga iyang gisakyan. Hinoon dugang duha ka recoveries ang natala. Busa as of August 8, mikabat na sa 115 ang recoveries sa 177 nga kinatibok ang kaso sa syudad. 55 ang active cases, samtang 7 ang namatay. Angelo Andrade, ABS-CBN News.
Balik trabaho na karong adlaw ang mga empleyado sa Kapitolyo sa Bukidnon. Samtang negatibo sa COVID-19 test si Governor Jose Maria Zubiri ug iyahang asawa. Nagabalita pagbalik ang Hello Andrade. Nagnegatibo sa COVID-19 si Bukidnon na Governor Jose Maria Zubiri Jr. ug iyang asawa. Insigida sila nagpatest human gituuhang usa ka babaeng empleyado sa Kapitolyo ang nagpositibo sa COVID-19. Hinungdan nga gisuspenso una niyatong Huwebes ang trabaho sa Kapitolyo. Apan sumala ni Provincial Administrator Jay Albarese, balik trabaho na sila karong Lunes human gianunsyo sa Department of Health Region 10 nga false positive ang resulta sa test sa empleyado ug di ay negatibo kini sa sakit. The governor already ordered everybody to report back to work on Monday. Sugod na, nalipay sa siya nga. Nag-turn out negative, no? Katong rerun sa first swab sa ikaduha na swab o balido na nakatest ang resulta negative. So it's happy with that. Padayon sab nga sabutan sa Kapitolyo ang pagpailawom sa swab test sa ilang tanang empleyado. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Nadatpan balik ang usa ka lalaki tungod sa pagpahiyotong illegal nga droga sa Cagayan de Oro. Suspect na kuwaan og kapin 30,000 pesos nga balor sa shabu. Joey Akek nagabalita. Napalitan sa otoridad si alias Mario og usa ka pakete sa gituang shabu sa Mayvamenta Boulevard, Barangay Carmen, Sabado sa gabi. Dugang nakuha gikan sa suspek ang tulo pa ka sachet sa droga nga mutimbang og 5 ka gramo ug adunay street value nga 44,000 pesos. Kining suspek wala kini trabaho. Ang iya ang ginaingon nga tig-deliver kuno siya sa mga nalay padala sa iya ha. Unya mao na ang resulta nga shabu na ito iyang pagadalon nga maong mga item. Pero sa pagbaybas, murag nakadeliver na siya. Wala na nakuha. Gamay na lang nakuha sa iya ha. Giangkon sa suspect nga gapayuhot kini sa illegal nga droga, apan ibalibad nga muhatag sa iyang pahayag. Sumala sa pulis, kini na ikaduang higayon nga naaresto si alias Mario tungod sa illegal nga droga. Wala una kinigipanganlan tungod kay nakatakda pangkasuhan sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Joey Yakyak, ABS-CBN News. Gitunulan sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro og duha ka RT-PCR machine ang Northern Mindanao Medical Center. Nagpalit ang lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro og laing duha ka RT-PCR machines aron idunar sa Northern Mindanao Medical Center. Gawa sa makina, duna sa mga testing kits nga gipanghatag ang City Hall aron madugangan ang ilahang kapasidad nga maghigayon og COVID-19 testing. Importante siya because it improves actually our response capacity sa atong management of COVID-19 simply because our local contact tracing team cannot really function kung dili pa nato ma-identify kung kisa ang positive. Pag once ma-identify itong positive now, it's very easy to mobilize our local contact tracing teams to do the contact of those close contact sa mga positive cases. Nakadunar na sabang LGU og duha ka RT-PCR machine para sa laboratorio sa Department of Health Regional Office 10. As of now, we're already doing an average of around 250 tests per day. No? With additional expansion of our TBRC lab and with completion of the NMMC lab, we're hoping to do more than 1,000 tests per day before the end of the year. Ang NMMC ang unang ospital sa rehiyon nga dunay COVID testing laboratory gamit ang ilahang upat ka gene expert machine ug usa ka RT-PCR machine. Dunay ipatuman niya rollback sa presyo sa diesel o kerosene ugma Agosto 11. 20 hangtod 30 centavos ang laubang ibarato sa presyo kada litro sa diesel o 30 hangtod 40 centavos saab sa kerosene, samtang 20 hangtod 30 centavos saab kada litro ang laubang isaka sa presyo kada litro sa gasolina. Matod sa taga Department of Energy, walay plano karon ang gobyerno na magpatuman o mas taas na tarifa kung buhi sa imported na petrolyo. Bisan pa man ang desisyonan kini sa Department of Finance na dili insigida nga mabalik ang dugang tarifa sa produktong petrolyo kung mahimo ng balaod ang bayanihan to recover as one act. Wala may nayon ang pagputol sa gibanabanang 300-year-old Toog 3 sa Barangay Alegria, San Francisco, Agusan del Sur ni atong weekend. Kini human ang gusto og petisyon ang mga stakeholders nga babagan sa pagputol sa punuan sa kahoy sa lungsod. Nihangyo sila sa San Francisco LGU nga ipaagiuna sa public consultation ang pagputol sa kahoy. Dipasalig ang mga nipirmang stakeholders na mutabang sila sa pagpangita o pamaagi aron mapreserba ang Toog 3. Human ang natigayong meeting adlaw Biyernes na desisyonan nga ioktaba una ang pagputol sa kahoy.
Sa dokumentong gipagawa sa Pedro Abusan del Sur ang pagputol sa kahoy gibase na sa resulta sa biochemical and structural analysis nga gipahigayon ni adtong July 18, 2019. Kung asa nakita nga parayong nagkagabok ang ground cavity sa trunk structure niini nga naobserbahan ang active mycelial mat. Ang tuog diri sa Alegria may sukod na 54.50 meters ang katas-on. Okay, ang mga stakeholders labi na sa mga karaang nagpuyo din sa San Franz, labi na katong mga sektor, no, sa religious, sa media usab o kining mga negosyante, labi na katong mga karaang nanimuyo din sa San Franz, medyo kay sayangan sila sa pagputol sa kahoy. Kay basta indaig ma remedyuhan pa. Ug mga ato mga balita karong buntaga, kanyo ba't pang mga balita unya sa TV Patrol North Mindanao sa alas 5 sa hapon. Daghang salamat. Balik kanimo, Bert. Daghang salamat, Rod. Mga kapamilya, abrihan na sa mga malls sugod ning semana ang mga sinihan. Apan, kinahanglan gyapon sundon ang physical distancing. Oga, unsaon ka na, no? Oga, subay niini mga kapamilya. Ato nang isgutan karon kay usay mo gumutan og taksini kay gusto man tagdikit kay para makaagbay para maka holding hands ta. Pero unsaon kani? Subay nini makauban nato mismo si Attorney Egay Uy, ang chairman sa Regulatory Compliance Board sa Cagayan de Oro. Attorney, maayong buntag. Maayong buntag, Burns. Maayong buntag sa atong mga igsoon. Di po gihapog kayo ang atong kapuntagon. Sa lunes yung buntag, di po kayo. Alright. Attorney, bura mag, di ba ang muna yung say purpose na to sa una muna matutag sinihan kay dikit kita para makasikreto tag holding hands o agbay? Tausaw naman nito, unsa na may mga health protocols karon sa mga sinihan, Attorney? Pinagya po ng basic, Burns. Of course, namagya po ang basic mga is face mask, disinfection, o social distancing o physical distancing. Ngunang sa mga sinihan, among nakita nito nga 2 seats apart yun ang mga lingkod. 2 seats apart. So, nagya po ang distancing. Mula gina na ay nag-comment ka, dami ang mag-asawa na wala sa'yo holding hands. Layo-tayo mag-yon. Anyway, ang among gi-check nito ang mga linya-linya, mga asa mo tindo pagkuha sa ticket, mula na dayon amo agi. In place tanan ang among na inspection kaptura mong sa SM Downtown kay mag-abril lagi sila karong pizza dinse na Thursday. Now, ang uban, nagingon sa kaning atong mall diya sa Ulua na ilang i-postpone so wala pa na mag-inspect kung doon na sila mag-open, i-inspect na po namin tayo mga week before. So, kana lang ang atong gihimo lately, inspection, para yun masiguro nga ang mga health protocol to subay. Okay. Mm-hmm. How about attorney? So, kining physical distancing, attorney, meaning gamay lang yun na capacity or audience ang pwede makasulod ani sa itong mga sinihan, attorney? Yes, kaya na ay ang IATF guidelines, naging on nga ang mga movie screening, pwede na at 50% capacity sa venue. So, ang mo karon sa katong-atong inspection ng cinema, dili kulang pa gani sa 50% ang pililingkuran. So, out of mga almost 200, mga 80 seats more or less lang pwede, kaya 2 seats apart manggitangin ang gihimo. So, at least sigurado nga pagkatawa kay kung kumidi ang salida na medyo layo kaya di kaya man lang. Misking sa sinihan, attorney, long distance relationship. Don't be attorney nung wala ginapugnan sa usaka sinihan nga pag-abay gin nila or sa wala yung nasubay gin na mga protocols nato, unsabay niyo hao mga nabatay penalty or unsabay pamaagi ngayon yun silang mabanlong. Ang penalty would be kwa na kanang atong ihikling sa gamay, ang importante nga ato silang i-remind ng comply. Eh, kung serious kina violation, ang atong i-advise nila is suspend operation usa para makomply ang ang kining protocols. Mm-hmm. Kung dili serious nga ma-rectify diretso atong ingon nga i-rectify man dayon para magpadayon ang operation. Importante man sa ato nga magpadayon ang ekonomiya, then dili sad ma-sakripisyo ang atong risk level vis-a-vis the virus. Pero pag-expect na ito, attorney, no? Natay ipamutang sa mga bangko, attorney, no? Na para di gid siya malingkuran sa yes, kwan? Tama, no?
di butangan yun kanang murag barikada nga dito ang kalingkod dito. So depende na lang sa ila kung ilag yung sa bakon pag yun kana wa na gyud na ni sopak na gyud. Igap pero mag na ay. Kung sa bakon na magkinanglan na nag shield nga parehas sa motorcycle. Ay, barrier. Attorney, pwede ba? Sige, ikaw, ito, Rod. Attorney, ang mga minor o senior citizen, pwede ba manonood sa sine? Oo. Ako, ang rule sa minor mo, pag yun, stay at home, katong Bilo 21, ang mga senior, 60 and above, stay at home. Ang exception nga po is when mo access of essentials, goods and services, guys, mo trabaho or mo salmot ini mga permitted nga mga non-contact sports. So nalugar kaya po ng challenge dia sa mga operator kay limitado pa ang pwede katulog ng edad sa 21 paingon sa Sigintay na ito ang pwede lugar no unless siguro na ay salida nga exclusive for seniors na mga yung special permit basin mo dalara sa inyong anak. So wala kaya po tong kuhan sining kuhan libre para sa senior. Oh, gani ba naman na attorney? Oh, oh. Every Monday. Lagi ang naagi hapon na wala man ang suspenso pero ang challenge niya kung nabay maka pwede. Oh, lagi tama. May sabi hapon, may nang idea kay para ma-consider na to sa dinni. Okay. Operation center. So mahito, so may tabo na po ni attorney nga di na pwede mag-sharing og popcorn. Correct. Lagi lagyo na. Pwede man. Sapa-sapasa. Layo-layo gyud kayo, layo-layo gyud. Oh, kuwalan diri. The part is mga 1 meter. Makabot man gyapon. Ah, makabot. Ang mga movie house, pwede ka na mga ginagmay ng movie house. Oo, kana, kung ipauta na unta. Kung sa to gani? Kaya mga movie house. Yeah, kanang gagmay-gagmay, no? Mga tango na itong movie house. Ato pa nang gididaan kay ang mini movie house magod na sa kwarto, di ba? Ang mga screening rooms nila. Kunya, murag gamay ra gyud siya nga maglisod ang distancing diha. Okay. Dayon, ang mananaw sa murag di man telepon ganahan nga sigihan og silip kung correct kana nag distancing mo. Tinawad, tinawad. So munang wala pa nato gitubuti. Kini sa mga traditional movie houses. Okay. So may tabo na nino if ever kung magsugod na po tong mag facial na mananaw sini naka facial pa. Matigali, kung nai mo lang siksab, gikan dito sa school na libre. Anyway, importante kid kayo nga kanang maklaro ang rason nga nung naaning mga regulations. Yeah. Okay, kung i-require sa nilang patient sa sulod sa sinehan, murag masinog, dilin na pagigay na reasonable takuntan na. Attorney, last na lang. I'm sure dili ni ninyo ni kuan no, di na ni inyo ang assignment. Pero nabay gisulting nga medyo mo increase sila sa kuan sa bayaran sa pagtanaw sini kay mugamay naman ang mananaw. Nabay na isgutan ba na? Noon, wala yung mention sa about sa rates. Wala may mention ni noon. So mura gapon. Mura mo gapon ang ilang isigil. Ayan. One more question ako, attorney, diba sa ato ang mga malls, ang kanang temperature nato sa ato ang air condition nato man ginalimita. Pati ba po sa sinihan? Ano ba po na hinayan na ilang air condition? Oh, gihapon ang mo apply sulod sa sinihan, pero katumagong gingon nga ang temperature ilimit at 26 degrees centigrade. Ato nang giinterpretar nga ang ambient sa gawas, dili kay katong setting sa air conditioning kay kung budagan ang tao mo init man. Okay, kinang lang nga mo adjust gid siya sa depende sa kadaghan sa tao. So dili kayo alimuot. So okay. Cool lang gihapon. Attorney, daghang salamat. Amihan nila wala pa katong Directors Club. Okay. Cinema 1 and 2 ang ila pang unahon pag regular lang gid sila. Regular nga sinihan. Daghang salamat Attorney Egay Oy, daghang salamat sir para sa another nga panahon ang chairman sa Regulatory salamat Compliance kayo. Board salamat. Sa Cagayan de Oro. Thank salamat. You very much. Nakahatag nakahatod kita mga information nga magamit sa ato. Ngayon sa public. Daghang salamat. Salamat kayo, may buntag. May buntag again. Thank you Attorney. Daghang salamat Attorney Egay Oy. Na wala ay change tag plano di na madala ang sini. Kaya itong mga tumungog tingoha sa katong mga hawid-hawid o agbay-agbay, murag, palpak. Kami mga good ni Rod, ang movie or ginawa mo ang ginawatch, di ba yun? Wow. Bukan ang sa movie ba? Mani mong tumungog tingoha. Ikaw bito, Brother Burns. Manang. Now, Mary Maria. Eh. Sir, di ko ganan, walay ka-share sa popcorn.
Ngayon, kag-care din ka. Ito, mahurot na lang. Mao ka ron. Nabi ka nag-happy diri. Uy, pero bitaw, no? Kung kamo'y plano mag-dawas niya, pero wala nang sinipag ang pingya tawon mo. And if mayo, in a reasonable way, gapon kay syempre, mga pamilya, ato gapon yung ginaiwasan niya ito ang virus. Mao nang always good me. Ma-remind sa inyo ha, nga magpugas mo nito sa kamot, dalamos niyo mga alcohols, sanitizers, pagsuot sa face mask, pag-observe sa social and physical distancing, and syempre, stay home kung wala'y importanteng lakaw. Kahit community quarantine paghihapon mga kapamilya. Kung doon na mo yung na-miss na episode sa mga special, kabalun na mo sa ibuhato na, bisita lang mo sa i1.ph o sa atong Facebook page o subscribe mo sa atong ABS-CBN Regional sa YouTube. Kaya hindi na ito kalimtan. Tayop de epo ito. Parang yung mga minag-aalagan. Pamilya Pilipino na ito kalimtan. May minig kong plena bang adlaw kung wala. Pama! Special! Happy Monday! Tala.